Okay, maayong hapon sa tanan. Kinahapon na po tanong kay karon Domingo dire. So nanimba mi gani ng buntag. And so, karon taga na tog higayon, no? Makigistorya na pud ta sa Ginoo. Through or dot tas Ginoo pinagi sa pagbasa sa iyang mga pulong, no? Para mailhan nato siya sa atong kinabuhi. Kay kanira ang pamaagi nga kita, no? Pag-ampo o pagbasa sa iyang pulong mao na ang kanang paagi nga kita maduol makailaman ta sa iyaha og mahigog matag dugang sa iyaha, no? Kay napay kanta nag-ingon sa mga bata nga kanta, no, nga read your Bible and pray every day so you will grow, no? Para mutubo ta sa tong pagsalig sa Ginoo, sa pagpangalagad sa Ginoo, kailangan natong mag-ampo o magbasa sa pulong sa Dios. So igsoon dili na ta magdugay-dugay, magsugod na ta sa atoang basahon karon. So karon na nata sa Genesis chapter 42. Kay kagahapon atong nahuman ang chapter 39 to 41, no? So salamat kay sa Ginoo. Na nata sa chapter 42 igsoon. Pero nagyapon ta sa libro sa Genesis. Kay so before ta magbasa sa verse 1, mag-ampo sa ta. Ginoong Dios, labing gamhanan ka sa tanan. Walay makalabaw kanimo, Ginoo. Ikaw ang naghimo sa langit ug yuta, Lord. Ikaw ang naghimo kanamo sa tugoangkan sa among mga ginikanan or sa among inahan. Lord, thank you kay nakaila kanamo, Ginoo. And Lord, we want to know you more also, God. We gusto namo nga mailhan ka, Ginoo. Musa, Lord, I pray nga imong tabangan samtang kami magabasa sa imong mga pulong. Lord, lamdagi among hunaw-hunaw kasing-kasing. Kay pray, Lord, nga imong pulong musulod gyud sa among kasing-kasing, Ginoo, ug sa among alimpatakan, Lord, na kini among maikinabuhi sa matag adlaw, Ginoo. Pahinumdumi kami kanunay sa imong mga pulong, Lord. Nga mo kining maikinabuhi gayon. So thank you kaayo, Lord. Alaygon ikaw sa walay katapusan. I give you all the praises and all the glory in Jesus' name. Bless us we read, Lord God. Ikaw mong ginaimbitahan karon, Ginoo, nga mamuhat sa among taliwala. Even, Lord, kanang mga magtan-aw karon, Ginoo, niningtak na I pray ka magabless sa ilang kinabuhi, magabless sa ilang family, magabless sa tanang aspect sa ilang kinabuhi, Lord. Labaw sa tanan ang ilang espirituhanon nga kinabuhi, Lord, nga maduol usab diha kanimo, O God. Salamat, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so igsoon, salamat kaayo nga naagihapon ka, no? So ato ang sugdan diri na ta sa chapter 42, verse 1. Ingon diri, sa dihang nabalitaan ni Jacob nga daghang pagkaon didto sa Ehipto, giingnan niya ang iyang mga anak. Magtinan-away na balang kamo? Okay, remember nga si Jacob mao ang amahan ni Jose, no? Exciting na ni siya. Nagsugod na ang excitement dari nga part igsoon. So, magpadayon ta verse 2. Nakabalita ako nga daghan og pagkaon sa Ehipto. Busa pangadto kamo og pagpalit og pagkaon aron dili kita mga matay or dili kita mga matay sa gutom. 3. Busa miadto sa Ehipto ang napulo kay igsuon ni Jose aron pagpalit og pagkaon. Wala pa uban na ni Jacob si Benjamin, ang igsuon ni Jose sa inahan, kay nahadlok man siya nga may dautan unyang mahitabo kang Benjamin. Busa ang mga anak ni Jacob miadto sa Ehipto, kuyog sa ubang mga tawo aron pagpalit og pagkaon kay may gutoman sa Kanaan. So tibuok jud nga nasod di ay, no, dili lang Ehipto ang naggutom, pati ang Kanaan, no? Okay, so verse 6. Og ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon ngadto sa tanang tao sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon og miyukbo kaniya. Nailhan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila, apan nagpakaarong ingnon siya nga wala makaila kanila. Masuk-anon siyang miingon kanila, tagadiin man kamo. Naka-remember mo sa damgo ni Jose sa katong unang mga chapter, no? Ingon siya la, miadto dito ang mga igsuon ni
Jose og miyukbo kaniya. Di ba? Katong unan niya nga damgo, katong mga palay, no nga iyaha lang ang ning tindog unya ang napulo ming yukbo. Mao ni ang katumanan aning ato nga damgo sa una nga damgo. Okay? So, verse sige atong padayon nun siya. Taga diin man kamo. So nagpakarong ingnon siya nga wala siya kaila niya. Nag-isog-isog siya, no? Okay. Og mitubag sila. Taga Kanaan kami og mianhi kami aron pagpalit og pagkaon. Verse 8. Nakaila si Jose kanila apan wala sila, no, yung mga igsoon, wala sila makaila kaniya. Okay, na naman siya sa Ehipto niya. Ang sa Ehipto naman sila ikuan ba hairstyle bitaw nga murag sa picture nga ako nakita ka murag kuan kaayo ka ang buhok kay murag taas kutob dere bisan lalaki niya murag i-plancha bitaw. Ana unya mo siguro wala sila kaila kang Joseph kay ang mata na po na siya murag ay shade bitaw nga murag mapingkit ang mata. Sa cartoons ra nila kita na sa mga movie ba. Ako na picture out ang mga Ehiptohanon nga dagway. Okay, sa ito padayon nun. Nahinumduman niya ang iyang mga damgubahin kanila o miingon siya. Mga espiya kamo. Mianhi kamo pagsusi kon haing bahina huyang ang among nasod. So, doon nakahinumdum na si Jose sa iyang damgo. Nagpakurong ingnon gihapon siya, no? Okay. Atong kuanon padayonon. Verse 10. Mitubag sila. Dili intawon ani kami nga imong mga sulugoon aron pagpalit og pagkaon. 11. Magsuon kami, dili magsuon. Magsuon, sorry no. Magsuon kami, dili intawon kami mga espiya ug dili usab kami mga bakakon. 12. Si Jose miingon, namakak kamo, mianhi kamo aron pagsusi kun haing bahina huyang ang among nasod. Mitubag sila. Kami nga imong mga sulugoon napulog duha ka magsuon og anak kami sa usa lamang kaamahan nga taga Kanaan. Ang among kamanghuran atua nahibilin uban sa among amahan ug ang usa namo kaigsuon patay na intawon. 14. Si Jose miingon, tinuod gayud di ay nga mga espiya kamo. Masuta ko ra kana ni ining paagiha. Ipanumpa ko sa ngalan ni Paraon nga dili gayud kamo makapauli kun dili mo anhi ang inyong kamanghuran. Na siya strategy, no? Okay, verse 16. Ipakuha siya sa usa kaninyo. Ang uban kaninyo magpabilin dinhi nga pagagwardyahan hangtod nga masuta ko nga tinuod ang inyong gisulti. So na siya kuan murag patibong ba no para yang makitan yang igsuon. Kun dili tinuod ingon nga buhi si Parao, mga espiya gayud kamo. Verse 17. Unya gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa tulo ka adlaw. Iya pa jung gibilanggo, no? Verse 18. Sa ikatulo nga adlaw miingon si Jose kanila, nagsimba ako sa Dios busa maluwas ang inyong kinabuhi kun buhaton ninyo kini. So na siya paagi. Kun dili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa bilangguan. Makapauli ang uban aron dad-an ninyo ang gigutom ninyong mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon. So verse 20, kinahanglan nga dad-on ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon aron pagmatuod nga wala kamo magbakak kanako og sa ingon dili ko kamo patyon. Kay kung tinuod nga espiya sila, patyon jud, no? Okay, miuyon sila niini. Mingon sila sa usag-usa.
Sadaan gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon. So nagstoryahanay na sila no katong 10 kabuok nga mga igsuon no. So now naka-realize na sila ba no. So nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa dihang nagpakiluoy siya kanato apan wala siya nato panumbalinga. Busa nagkalisod-lisod na kita karon. So murabag sa tuwa karon murabag nagabaan na gyud ta warag ana ang ilang mga igsoon no. Nagabaan na gyud ta tungod sa atong gihimo sa atong igsuon katong gibaligyan nato siya nga nagpakiluoy siya wala nato siya gilukaluyan. Warag ana ilahang giistorya. Verse 22. Si Ruben miingon, gingnan ko baya kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata apan wala kamo mamati kanako. Ug karon mauna kini ang atong pagbayad sa iyang kamatayon. So naana gyud na sa ilaha bisan sa una ba no nga. Kana bitaw mga magabaan jud ka kung maghimo ka na no. So naana na sa ilaha pod no. Ingon siya nga mauna ni ang bayad sa ilahang kamatayon daw. Kay nagtuog yun sila nga patay na si Jose no. So verse 23. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti apan wala sila masayod niini kay nakigsulti man sila kaniya pinagi sa Osaka Tighubad. Okay, sa 24. Unya, mibiya siya si kanila o mihilak. Sa dihang makahimo na siya sa pagpakigsulti kanila, mibalik siya o gikuha niya si Simeon o iyang gigapos diha sa ilang atubangan. So Simeon ang iyang gipili nga ipabilin. Okay, diba? Isa lang niyang uban pwede mamalik sa ilang balay. Okay, sa itong padayonon, verse 25. Misugo si Jose nga punon sa pagkaon ang ilang mga sudlanan o gibutang pagbalik sa ilang tagsa-tagsa kasako ang ilang kwarta o hatagan silag pagkaon alang sa ilang panaw o gihimo kini. Verse 26. Gikargahan sa mga magsuon ang ilang mga asno sa mga pinalit nilang pagkaon o nanggikan sila. 27. Sa dapit diin sila mga tulog ni anang pagkagabii, giablihan sa usa kanila ang iyang sako kay pakanon niya ang iyang asno. Ug nakit-an niya ang iyang kwarta sulod sa sako. Nakita niya ang kwarta. 28. Busa miingon siya sa iyang mga igsuon. Giuli man ang akong kwarta sa sulod sa akong sako. Busa subo sila og hadlok pag-ayo og miingon. Og miingon sila sa usag-usa. Unsa ba kining gibuhat sa Dios kanato? So nagtuo sila no nga ang Ginoo ang naghimo ani. Okay, so sa verse 29. Sa pag-abot nila sa ilang amahan nga si Jacob dito sa Kanaan, gisugilon nila kaniya ang tanan nga nahitabo. Sila miingon, verse 30. Ang gobernador sa Ehipto masuk-anon kaayong nakigsulti kanamo og gipasanginlan kami nga nangispiya sa nasod. 31. Giingnan namo siya nga dili kami mga bakakon o mga espiya. Napulog duha kami kay magsuon og anak kami sa usa lamang kaamahan. Patay na ang usa kanamo ug ang among kamanghuran atua sa Kanaan uban sa among amahan. Siya mitubag kanamo. Masuta ko nga dili kamo bakakon kun usa kaninyo magpabilin dinhi kanako. Ang uban makapauli aron dad-an ninyong pagkaon ang gigutom ninyong mga pamilya. 34. Dad-angan hi kanako ang inyong kamanghuran og sa ingon masuta ko nga dili kamo mga espiya o mga bakakon. Unya iuli ko kaninyo ang inyong igsuon og makapamatigayon kamo dinhi sa Ehipto. So, naa siya kanang gisugilon ni sa igsoon niya sa ilang papa. Kasi 35. Unya gihuwad nila ang ilang mga sako ug didto sa sulod ang ilang kwarta. Sa pagkakita nila sa pinuntil nilang kwarta, nangahadlok sila lakip ang ilang amahan. Ang ilang amahan nga si Jacob miingon kanila, inyo gayud akong kuhaan sa tanan kong anak,
Wala na si Jose o si Simeon o karon inyo na usab nga kuhaon si Benjamin. Ako'y nag-antos ni ining tanan. So iyang papa kuan kayo kang kay di ba nagkaguol man siya kang Jose. Nya human karon si Simeon gibilin. Human si Benjamin na po ang ilang dalaon. So nag-goal na iyang papa, no? So sa 37, miingon si Ruben sa iyang amahan, mahimong patyon mo ang duha ko ka anak nga lalaki kun dili ko madala pagbalik si Benjamin. Isalig siya kanako og dadon ko siya balik kanimo. Apan miingon si Jacob, dili makauban kanimo ang akong anak. Patay na ang iyang igsuon og siya na lamang ang nahibilin. Kung adunay mahitabo kaniya sa inyong pagpanaw, kamoy magbanlod sa tigulang na niyang amahan ngadto sa Siol uban sa dakong kaguol, no? Murag ihabang giingon nga kung inyong dalaon si Benjamin didto sa Ehipto, kamoy makaingon nga mamatay ang inyong amahan nga tiguang. Murag ana iyang giingon kay mag-uul jud siya kay diba si Benjamin o si Jose ang magsuon nga anak ni Raquel. Nya human kay giingon no, patay na si Jose, so karon si Benjamin na lang gyud, no? Nga tong nabaluan nga si Raquel ang pinaka hinigugman niya nga babae, di ba? Gitrabahoan niya og pila ka years para lang makuha. So karon nag-uul siya nga iyang anak nga si Benjamin, kuhaon pud og kapil, no? So mao to ang chapter 42 igsoon. So ang excitement nagka-increase, di ba? No? So karon natong padayonon ang chapter 43. Okay, so mao na ni ang part nga mibalik sa Ehipto ang mga igsuon ni Jose, kuyog si Benjamin. Okay, itong mga baluan diri. Okay, verse 1. Migrabe ang gutom sa Kanaan ug sa dihang nahurot na sa pamilya ni Jacob ang pagkaon nga pinalit didto sa Ehipto. Miingon si Jacob sa iyang mga anak, balik na mo sa Ehipto or balik ka mo sa Ehipto og pagpalit ka mo diyutang pagkaon. Miingon si Judah kaniya, gipasidan-an kami pag-ayo sa tao nga dili kami makaatubang kaniya kun dili mahiuban kanamo ang among igsuon. Kung musugot ka nga muuban kanamo ang among igsuon, muadto kami aron pagpalit og pagkaon alang kaniya. Apan kung dili ka mosugot, dili kami muadto kay giingnan niya kami. Dili ka mo makaatubang kanako kung dili mahiuban kaninyo ang inyong igsuon. So grabe kaayo, no? Kay dili gid nila supakon ang giingon kay gobernador man si Jose, no? Kay verse 6 miingon si Jacob, nganong gilisod-lisod man gayud ako ninyo pag pinaagi sa pagtug-an sa tawo nga may lain pa kamong igsuon. No, nganong giingnan man ninyo, no? Nga wala man siya mga tanapod, no, di ba? Pero naging honest sila para makabalo si Jose, or di ba nga dili sila espiya. Verse 7, mitubag sila, ang tao nagpunay man gud og pangutana kanamo bahin sa among pamilya kun buhi pa ba ang among amahan ug may lain pa ba kaming igsuon. Busa napugos kami pagtubag sa iyang mga pangutana. Wala namo damha nga iyang ipakuha kanamo ang among igsuon. 8. Miingon si Judah sa iyang amahan nga si Jacob, pakuyuga ang bata kanako og mangandam kami sa paggikan aron kitang tanan dili mga matay sa gutom. Verse 9. Igarantiya ko ang akong kinabuhi alang kang Benjamin. Ako'y responsable kaniya. Kung dili ko siya madala pagbalik nganhi kanimo, ako'y haduki sa tanang pagbasol sa tibuok kong kinabuhi. Okay, so kuan kaayo siya, no? Ningon siya nga iyahan ng ang kunon ang responsibilidad sa kinabuhi ni Benjamin. Verse 10. Kung wala pa kami mag-agad kanimo, tingali kaduha na unta kami makabalik didto. Okay, ang ilang amahan nga si Jacob miingon kanila, kung maura gayud kanay paagi, sige. Og buhata kini, pagdala ka mo sa labing maayong abot nato aron igasan ninyo sa gobernador. Pagdala ka mo diyutang balsamo, diyutang haplas, diyutang dugos, mga lamas, bunga sa pistasyo, og almendras. So naagihapon dahil sila abot, no?
bisan pa sa tag-init no napa sila mga pipila ka mga abot sa ilang uma. Pero dili siya makasustain sa ilaha kay kanang lamas o kanang pistachio, mga nuts man na siya. Murag kanang mga unsay tawag na, murag mga peanuts ba. Nya. Haplas, no? Dugos, balsamo. So dili siya kanang pagkaon bitaw nga para sa tuwa sa Pilipinas kanon man na to no, bugas gyud ang kinahanglan para natay pagkaon, balag wala sudan na gyud tay pagkaon. So sa ilaha gikinahanglan po silang pagkaon gyud. Kay kining dili man ni maka-sustain sa ilahan ning ilang abot. Okay, so 12. Dubliha ang kantidad sa kwarta nga inyong dadon kay kinahanglan dadon ninyo balik ang kwarta nga giuli pagbutang sa inyong mga sako. Tingalig na saypan kadto pagbutang. Dad-an ninyo ang inyong igsuon og balik kamo ngadto sa gobernador. Verse 14. Hinaot unta nga lukmayon siya sa labing gamhanang Dios aron maluoy siya kaninyo og papaulion niya si Simeon o si Benjamin kuyog kaninyo. Okay, apan kung kawad-an gayud ako sa akong mga anak, unsa may akong mahimo? Sumurag gi-let go na lang ni ni Jacob, no? Kay murag wala naman jud siya laing choice, no? So iyahan na lang yung kumbaga iyahan na lang isugal si Benjamin. So 15, busa ang mga magsuon naghatag mga gasa og dubling kantidad nga kwarta. Gidala usab nila si Benjamin nang gikan sila paingon sa Ehipto og miatubang kang Jose. Sa pagkakita ni Jose kang Benjamin uban kanila, miingon siya sa sulugoon nga piniyalan niya sa iyang balay. Dad-a kining mga tawhana ngadto sa balay. Pag-ihaw o paghikay kay ako silang papaniudtuhon uban kanako. 17. Gituman sa sulugoon ang sugo ni Jose. 18. Nangahadlok sila sa dihang gidala sila ngadto sa balay ni Jose ug nakaingon sila. Gidala kita dinhi tungod sa kwarta nga gibalik pagsulod sa atong mga sako sa unatang pag-anhi. Unya, pakalitan kita nilag dakop o himuong mga ulipon o ilugon nila ang atong mga asno. So nag-una-una na po daghang mga igsoon na sila mga speculation ba no nga basin mao tang gidala ta diri kay kuan. Nay buhatong dautan nato no. Pero wala sila kabalo no unsay mahitabo. So verse 19. Busa miadto sila sa ulipon nga piniyalan ni Jose sa iyang balay. Ug dito sa pultahan sa balay miingon sila kaniya. Among agalon, dinhi na kami kaniadto aron pagpalit og pagkaon. Sa dihang giablihan namo ang among mga sako didto sa among gikampuhan, nakita namo ang among kwarta sa baba sa sako sa matag usa ka namo. Wala gayud kini makuha ibisag jutay. Karon amo kining gidala pagbalik. So verse 22. Nagdala usab kami dugang pangkwarta aron ipalit namog pagkaon. So na sila kwarta nga pangpalit, no? Wala kami masayod kinsay naguli sa among salapi sa sulod sa among mga sako. Okay, so verse 23. Miingon ang sulugon, ayaw kabalaka o kahadlok. Ang inyong Dios, ang Dios sa inyong katigulangan, mao'y nag-uli sa maong salapi diha sa inyong mga sako. Nadawat ko ang una ninyong gibayad. Unya, gidala niya si Simeon ngadto kanila. 24. Ang mga magsuon gidala sa sulugoon ngadto sa balay ni Jose. Gihatagan niya silang tubig aron makapanghimasa. Aron makapanghimasa sila og gipakaon usab niya ang ilang mga asno. 25. Unya giandam nila ang ilang mga gasa kay muabot man si Jose sa pagkaudto. Okay. Nakadungog man good sila nga adto sila papaniudtuhon didto o papaniudtuha didto. 26. Sa pagabot ni Jose, gihatag nila kaniya ang ilang mga gasa og mayukbo sila sa iyang atubangan o miyukbo na pod sila no. So ikaduha na sila nigiyukbo. Okay, verse 27. Nangumusta siya kanila bahin sa ilang panglawas.
Og sa tigulang nilang amahan kun buhi pa ba siya og maayo bag panglawas. Sa 28, og sila mitubag, ang among amahan nga imong ubos nga sulugoon buhi pa og maayog lawas. Unya, nang luhod og miyukbo sila kaniya. So ikatulo na sila ning yukbo, nya karon ning luhod pa jud, no? Sa 29, sa pagkakita ni Jose kang Benjamin nga iyang igsuon sa inahan og amahan, miingon siya, mao ba kini siya ang giingon ninyo nga inyong kamanghuran? Anak, panalanginan ka unta sa Dios. Verse 30, unya midali pagbiya si Jose kay naluoy siya pag-ayo sa iyang igsuon. Hapit na siya makahilak, busa miadto siya sa iyang kwarto ug mihilak didto. So dili niya ipakita ang iyang paghilak sa mga igsuon. Kay wala pa man niya gi-reveal, pa niya gipaila-ilang yang kaugalingon, no? Okay, so dito siya naghilak sa iyang kwarto. Verse 31, unya nang hilamo siya og migula nga gipugngan ang kaugalingon og mimando siya nga idulot ang pagkaon. Okay, verse 32, gidulutan ni Jose or gidulutan si Jose nga siyara sa usa ka lamesa ug ang iyang mga igsuon didto dulote sa laing lamesa. So dahil duha ka lamesa, no, ang isa para lang kang Jose, ang usa para sa iyang mga igsuon. No, kay gobernador man siya, no, kumbaga kuan sa gilahi sa siya, no. Ang mga Ehiptohanon nga kauban ni Jose naglain usab pagpangaon kay giisip man nila nga makauulaw ang pagkaon tipon sa mga Hebro. Mao diay. So verse 33, gipalingkod ang mga magsuon sa atubangan ni Jose sumala sa ilang kagulangon gikan sa kamagulangan ngadto sa kamanghuran. Ug sa nakita nila giunsa sila pagpalingkod na nagtinan-away sila nga nahibulong, no? 34. Gidulutan silang pagkaon nga gikan sa lamesa ni Jose og si Benjamin gidulutan og 5 kapilo kaysa gidulot ngadto sa uban niyang mga igsuon. Nanginom sila og naglipay kauban niya. Oh, wow, praise God, no? So kana ang chapter 43 igsoon. So nagka-excite, no? Nagka-excite pag-ayo ang istorya ni Jose uban iyang mga igsuon. So igsuon, ayaw kalimot nga ugma ato ang basahon ang chapter 44, no? Kay medyo taas-taas na atong nahimo nga pagbasa. Medyo taas pod ang chapter 44. So murag mo lampas tag 30 minutes ani. So siguro ato nang iundang diri, no? Unya ato ang ipadayon ugma pohon. So salamat kayo igsoon sa imong pagpadayon sa pagsubaybay sa ato ang Bible reading, no? So salamat kaayo. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. I declare that in the name of Jesus. So salamat kaayo igsoon. Dalaygo ng Dios sa walay katapusan. Sa sunod higayon, kita-kits na pod. Amen.